Hello guys, mayong buntag sa tanan. Akong patong karon guys, mamagol sa ko diring dapita guys. Nadahang bukong diri guys. Bukong ni sa amuha guys sa malbual niya. Tawag diri nila sa kamutis binuungan man siguro guys. Ano guys ako ang pangbuntan kay sayang po kay ning bagol ni guys. Mahalin po ni bisag barato lang. Ang tanaw sa presyo sa bagol guys, ito timbangan tag 50 pero kuha na lang ng daginuton guys kay maayon lang taon kapalitag ginamusan ni. So guys, mao ni ang gamiton ako sa pagbunot sa mga bukong guys, pagkuha sa pagol niya. Kini first time pag ako ning gamit aning para bunot nila guys kay wa man sa jugo kasulay og gamit ani sa mga probinsya sa Malbual. So ayan lang pa din ako gamit guys kay kanang karon mo sa ko try ko gamit ani ilang para bunot sa lubi. So mao ni guys, picture sa tagamay aning kan guys para bunot sa lubi talinis sa taon guys na. Di ako yawan sa kuha ni maggamit guys kay talinis niya. Di pa. So ayan lang po makabalo pa. Okay. Guys, ang gamit ko dito sa una ko sa gamay pa ko guys. Mamunot po ko mamagol ko ba. Ang gamit ko kay kana mangguna. So maguni ang gamit na po sa una sa gamay po guys nga mamagol. Guna. Guna ang gamit na guys. So ayan na to. Guna guys kay yung kuha ko pamagol karon ko balik pamagol kay kining kapoy laing pagkapangitaan po rin ginagmay nga incoming ka mamayo na lang ako man pangkuhaw ning bagol kay usip po kaya igor man kaunon sa mga anay habi na mo daw kaluya taos na guys ang gamit ko sa una sa namagol pa ko guys sa gamay pa ko niya karon ang gamit ko na ko sulay kato na ilahanan para pamagol diri at talinis ba wala sinani lang akong gamit ko sa una pagpamagol. Karon guys, mao na ni akong gamiton guys. Kining talinis og tumoy nga para kuha sa bunot. So mo lagi guys, medyo hinay kay ko mo gamit ani kay bago ko nakagamit ani karon pag yun. Sukat karon ko kasuway og gamit ani nga pag pamagol kining talinis og tumoy nga kabilya man ni italinsan guys. Hindi ba talag porma prastahan ba. Mao ni akong ako tanaw sa mo arang siguro ni gamiton kay dali rasad ba. Pero sa pagkaron hinay gyud kay ko mo gamit ani kay nasagol man ni ka kulba ko kitalinis kay niya kung guys nakakuha na ko bunot guys kuha nagbagol. So mo ni guys dahil nagpagkuha sa mga bunot para makakuha og bagol ano lang kalingawan guys kay kini mga buko nga hindi kinaprasan po ni diriban niya sayang kayo mga daot ra ma okay noon pwede raw ni isugnod pang lungag niya magdungag kan na isug na ni pwede naman to sayang puro manila ni kalaghan man sa kahoy isulog na morning kalingawan lang sa ako na yung panguha og bagol kay para ipatimbang kuha na lang ko yung daginuton guys ba wala kita antay laing pamartahan diri ato ginagmay lang gid ba. So ano guys lain padayon lang sa pagkuha og bagol antod makadaghan ra man ni guys. So guys kuha na ko ni fast forward kini nga video kay para dali-dali ra pagkaya ang parmubura ang oras ako ang video nga ma-upload kay taas man ko ni nga video guys ang ako ang pagkuha ni sa ako ang pagpamagol niya. Ini guys laksi o nang bunot guys ani la umbati gid para makakwarta ka. Umbati ko nagbagol guys mo kalingawan guys ba. Ayun na lang guys. So nanay bagol guys. Karon guys na hurot-hurot naman na ako ang gikuha ng mga bukong kuha na sa kulain og bukong guys akong ipadol sa ko ang kuhanan og bagol niya mo na nga to dito sa laylayo na kuha og bukong kay mas daan naman to dito sa pikas guys nga mga bukong niya kining sa tubangan mga bago pa man nga gikuprasan guys mo nang kato ako na dito sa tuning kuha na og mga bukong kay para una to og kuha na og bagol ba. So mo ni guys dahil lang sa pagkuha og bagol guys. Kuha na ning dadon sa ako ang gipistuhan guys para pang magbagol kining bukong bugat-bugat sa bitaon guys. Kung niya ako ihuwad guys naghakot lang ko daan para duldo na lang ba kay dito sa kuha ato ko magpunot dito god init-init mo dito dapita sa record stop kay para landong-landong ba. So balik na po ko sa pagpanguha og bagol guys hantod human gini nga kuha na ako bagol guys para daghan-daghan sa bagol nga makuha ba. Tapos singot kayo
Hinahinay lang daw kay para ano, maka tsaga-tsaga lang kuha-kuha ang bagol para makatigong. Inom sa kong tubig gamay guys, kay grabing singuta man guys niya. Ugan akong tutunglan na inom sa kong tubig guys para power na po rin makahuman nag-inom ba. So manawag inom tubig guys, balik na po ta sa panguha ang bagol. Bunot na po tani mga bukong guys. Nya binuungan ni diri sa ilaha diri sa kamotes guys. So naanad mo ko sa mga bukong ang tawag. Bukong na lang po ako ang isulti. So ano ni guys, padayon lang ko sa pagpanguha ang bagol guys. A few moments later. So, mo na ni guys ang ako ang nabuntan nga mga bagol. Medyo daghan-daghan na pagtaon. Oo. Niya guys, dapat sa kasako diri ay. Isulod sa ako ba. Ano ako na nabuntan niya. Napapakoy daghan pang buntanan nga mga bukong guys, binuungan. Dapat koy daghang kuanan og bagol. Sige lagi pang kupang bagol dugay-dugay kumuhuman na ni guys. Dugay mo sa kayong buntang gini kay. Daghan-daghan po niya. Hinay pa ta mo bunot iingon nga master pagta mo bunot kay pinilaging primero pa ta makasulay gamit. So mao niya mga bunot guys ang kinuha na ko. So kini padong ra pud man lang gini palaton para mahimong abuno. Ini malata ra gini ano guys. Mahimo ra sa ning abuno diri ma. Ini kalata na. Mani ni kadaghan guys ang nakuha na kong bunot o kaling bagol. Daghan na pud. Mao pa ni ako ang buntanan guys Ini wa pa ni kuha daghan apa mga pila pa ni ka sako siguro mabuntan ako. So karon guys, dili lang sa kukuto og saghan kay salamat sa iyong pagtanaw sa mga bago sa akong channel. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update sa mga sunod ko pa mga videos. Tapos po guys, daghan kay salamat og hinaot nga sa part 2 ani akong video sa pagpamagol, hinaot nga nagi po mo nakasuporta kanako. Thank you guys and God bless us all.